Do not be afraid to abandon the old life and the old negative life. Go and be with Christ. Kumusta? Maayong adlaw mga higala. Ako si Gerald Jan Merto Tamayo, usa ka seminarista sa Seminaryo Mayor de San Carlos. Nga anaa sa Configuration Stage 3. Gidapit ko kamo ni ining palandong. Ang pamalandong sa pulong sa Dios. Mga igsuon, nakasulay na ba ka nga gisalikway ka sa imong mga higala o pamilya? Kay tungod nakabuhat ka og butang nga nakaguba sa inyong relasyon? Nakasulay na ba ka? Nga gisalikway ka o gilantaw ka nga walay ayo nga pagkatawo tungod sa imong mga kaagi? O nakasulay na ba ka? Nga bisan pa sa mga paningkamot nimo nga gipakita sa ilahang nagbago ka na, apan wala sila'y paglaom sa imuha. Siguro daghan ka nato karon ang gibati og ingon ni ini. Like you feel that you no longer have a place in the world or even inside in the church. Tungod sa mga bati nga binuhatan nimo sa una. Sometimes sa sulod sa atong kasing-kasing makapangutana ta. Naa pa ba'y paglaom diri kanako? Can I really change? Madawat pa ba ko sa kalibutan? Sa akong mga higala o sa akong pamilya? Brothers and sisters, the gospel today touches that very longing. Naghiskot si Jesus mahitungod sa bag-ong bino o bag-ong sudlanan sa bino o new wineskin. At first, it may sound like simple image, pero nagdala kini og lawom nga mensahe ug kamatuoran nga aduna gyud kitay dakong chances sa pag-usab sa mga bati nganhi kanato. Si Jesus nag-ingon, the new life He offers cannot fit into our old ways of living. Kung magpabilin kita sa atong mga karaan nga binuhatan, karaan nga mga samad, karaan nga mga pananaw sa kinabuhi, o karaan nga mga sala, dili kayod nato mahimo nga mapuy-an ang bag-ong kinabuhi sa usa ka maluluyon, madasigon o gawasnon nga tawo. But here is the challenge. Kung andam gayud kita nga puy-an ang kinabuhi nga gawasnon sa sala ug malipayon, then we must let go of the old wineskin. That means surrendering our past selves, our sins, our bitterness, our despair, and allowing Christ to clothe us with His mercy. O sa maong paagi, wala sa atong mga kaagi ang magsulti kung si kinsa ka karon. So today, listen carefully. Jesus is speaking to you. Go and be with Christ. Because what Christ offers is far greater. A life of hope, a life of love, and a life of new beginnings. Amen.